mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your heart. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan ug panaghiusa sa mga nasod, labi na sa nanagbangi nga mga nasod karon niya. Karon sang adlaw mao ang pagsugod sa atong nobina sa Señor Santo Niño sa Basilica del Santo Niño o sa mga kinadak-ang events nato dinhi sa Archdiocese sa Sugbo. Ato sang iampo nga magmalampuson ang tanang kalihukan niini o muuswag ang atong pagtuo matag tuig nga atong handumon o himuon ang atong pagsaulog sa Pista Senior or Pit Senior dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, pinanguluhan sa atong mga kaparian nga mga Agustino, Order of St. Augustine nga mo'y nagdumala sa atong basilika. Walang tayo mga kakulian sa tanang mga buluhaton nila. Nga ato sang dinhi sa atong parokya mopahinungod sa tag simple nga celebration, nobina o pista, magsugod ta karong January 18 nya January 27 mao ang atong pista senior, adlaw na nga Biyernes. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, sa katingalahang paagi imong gisugdan ang katubsanan sa imong katawhan, pinaagi sa pagkatao sa imong bugtong anak, na nga nagahangyo kami hatagi sa kalig-on sa pagtuo ang imong mga anak, ug agaka sila aron mudangat sa gisaad nga ganti sa himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan mao nga maghinigugmaay kita. Dili kita manig-ingon kang Cain nga mipatay sa iyang igsuon. Si Cain iya sa yawa. Tungod kay si Cain daotang binuhatan, gipatay niya ang iyang igsuon, kay matarong man o binuhatan ang iyang igsuon. Busa, mga igsuon, ayaw katingala, kundumtan kamo sa mga tao nga iya sa kalibutan. Nasayra nato nga nakalatas na kita sa kamatayon ngadto sa kinabuhi,
kay gihigugma man nato ang atong isigkataw, apan ang wala mahigugma naa pa sa kamatayon. Ang nagdumot sa iyang isigkataw mamumuno, ug nasayod kamo nga ang mamumuno wala magbaton sa kinabuhing walay katapusan. Nagpakamatay si Kristo alang kanato ug atong maila pinaagi niini ang tinuod nga gugma. Busa angay usab kita nga magpakamatay alang sa atong isigkatawo. Unsaon man pag-ingon sa usa kadato nga nahigugma siya sa Dios kung nagdumili siya sa pagtabang sa iyang isigkatawo nga anaa sa kawad-on. Mga anak, kinahanglan nga matuod gayud ang atong gugma ug dili pulong lamang. Ipakita ta kini sa mga maayong buhat. Niini maila nato nga kita iya sa kamatuoran ug nga may pagsalig kita atubangan sa Dios. Sudyaan kita sa atong konsensya, labaw pang musudya kanato ang Dios nga nasayod sa tanan. Busa mga igsuon, kung wala magsudya kanato ang atong konsensya, masaligon kita nga muatubang sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Singgit ngadto sa Dios uban sa kasadya, tibuok yuta. Singgit ngadto sa Dios uban sa kasadya, tibuok yuta. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang yuta. Alagari nga malipayon ang Ginoo. Duol kamo kaniya uban sa masadya nga awit. Singgit ngadto sa Dios uban sa kasadya, tibuok yuta. Sayri ninyo nga ang Ginoo mao ang Dios. Kibuhat kita niya, iyaha gayud kita. Kita ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Singgit ngadto sa Dios uban sa kasadya, tibuok yuta. Sulod kamo sa iyang mga ganghaan uban sa pasalamat. Sulod sa iyang kahawanan uban sa pagdaig. Pasalamati siya, dayka ang iyang ngalan. Singgit nato sa Dios uban sa kasadya, tibuok yuta.
ang Ginoo maayo kayod. Ang Ginoo kansang kaluoy magalungtad sa kahangturan. Ug ang iyang kamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Singgit ngadto sa Dios uban sa kasadya. Tibuok yuta. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw. Sa pagkasunod adlaw nakahukom si Jesus pag-adto sa Galilea. Gikahibalag niya si Felipe o giingnan niya, "Kuyog kanako." Si Felipe taga Betsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres ug ni Pedro. Gipangita ni Felipe si Natanael ug giingnan, "Gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret." Doon na bagoy maayo nga gikan sa Nazaret nangutana si Natanael, "Ngari og tan-awa," mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya, "Ani ay tinuod gayod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako?" nangutana si Natanael kaniya. Si Jesus mitubag, "Nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoyng igira sa wala kapatawga ni Felipe." Si Natanael mitubag, "Magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel." Si Jesus miingon, "Mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igira? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini." Ug miingon siya kanila, "Sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, si Jesus usa gyud ka Ginoo nga nagpakatao. Mutuo mo dili? Kusga. Okay. Niya, dinhi sa Cebu, sikat kay ning Santo Niño. Tibuok yung Pilipinas, tibuok pa gani yung kalibutan. Sikat kayo ang Santo Niño. Pero, matod pa ni Jesus diri sa atong unang pagbasa, nga duna di ay mga sakop sa yawa, nga dili mahigugma sa anak sa Ginoo. Kinsa man ni sila, iyang gihimo example si Cain. Cain ba?
Kisa kaila mong kain? Kisa mo nas kain? Wa man mo kaila. Anak ni Adan ug ni Eva sa atong Book of Genesis. Maguwang ni siya, kamagwangan nga anak niya, iyang manghod si Abel. Si Abel buutan, matawag nato nga Diyos-non niya si Cain, yawanon niya, iyang gipatay ang iyang igsoon. Matod pa diri sa unang pagbasa, matod pang San Juan, kung dili mo mahigugma sa inyong isig katao, mamumuno mo. So gatuo maguta nga ang murderer kana rang tao nga mupatay. Hasta di ay nang dili mahigugma, mamumuno, murderer sa matas Ginoo. Iko no, lingi ay mong tupad. Imong tupad ba lingi niya pangutan ay na nahigugma kanako. Niya kanang wa mulingi mga mamumuno na. Nga wa man ka mulingi, kay wa ka mahigugma sa imong. Sige, tagaan ta mong second chance. Kay basig mahimo mo mamumuno. Sige, lingi ay mong tupad. Bisag di ko kakaila na, ing na nahigugma kanako. Ana, sige na. Sige, wa na ko'y labot sa wa mulingi ha, bahala mo diya. Kuyaw kay ni siya, kay nga naman, gatuo manggunta nga dali ra kaayo sudlon ang langit. Basta magbaso lang ta sa atong sala, inana. Dili ingon ana di ay. Ang langit, it is a daily and constant commitment nga magpakaanak kita sa Ginoo. Nya unsaon ta aron mahimong anak sa Ginoo? Maghigugma ay ragid ta. Labi na gyud ang paghigugma sa atong mga kaaway. Kay dinhi sa kalibutan, matud pa ni Hesus, awayon gyud ta sa kalibutan. Nang di gid ta moingon nga praning Pista Santo Niño, daghan kaing tao magpunsisok anang Nazareno, bago pa sa tingaling Nazareno ron nga magpanon sa mga tao dito Quiapo, anang simbahas Quiapo. Pero di ta kasiguro anang na nagpunsisok ng mga tao, pila ra kakabuok Dios no na. Pila ra kakabuok ana ang nahigugma gyud tinud-anay. Usahay gani mag-ilog man gay sila duol ngadto anang Nazareno, tumba naman lang nila ang mga lawas ilang isig katao, mga matay kong uban. Yatakan na lang kay ang akong gusto makahikap gyud ko dito. Wa nay gugma. Munang niingon diri si San Juan sa unang pagbasa nga ang nagdumot sa iyang isig katao mamumuno na. Si Jesus kuno nagpakamatay para nato. Kinsa man ta adtong panahon na kaaway sa Ginoo. Nganong kaaway man ta? Kay sige tagpakasala, sige tagsupak sa Ginoo. Pero gipakamatyan ta sa Ginoo. Nya, kamoron, anda mong magpakamatay para sa Ginoo. Taas ang kamot katong anda magpakamatay. Para sa Ginoo ba? Para sa Ginoo. Nakita na to ang mga yawanon. Gapanagana. Pastila no? Nanimba na kita ha? Nanimba na kita ni hago yung anhi. Unya, di lang yapon anda magpakamatay. Mahadlok lang yapon. Karon unsa may mga pamaagis pagpakamatay. Dinis atong parokya ang pagpalit og slat. Kanang palit og slat ba? Naay mga buta nga ni anhi dinhi kay mo palit og slat, nagkuyog intaw, naginunitay ana. Mga mumasahi man sila nya gatigom, gasabot nga mo anhi aron magpa-picture sa nako nya mo palit og slat. Para nako that is dying. Maunay pagpakamatay. Kay unsa man ang pagpakamatay? Ang pagbiya sa mga butang sa kalibutan. Muna kaning atong slat-slat. Ato lang ni tiaw-tiaw ra ni siya. Mura ni dua-dua.
pero imong biyaan hasta ang kwarta nga para unta sa imong basic needs ihatag nimo sa simbahan tungod kay nahigugma kas panginahanglan sa katilingban nga mao ang simbahan. Imong gipatay ang imong kalibutanong pangandoy. Kay kita manggod mga kalibutanon kaayo, ang ato yung kaugalingon atong tagbawon mao na kabantay bitaw mo sa inyong kinaiya. Ninduton ang balay, ikanindot nas balay, palit na sagsakyanan, inigabot nagpalit og sakyanan, kuralon dayong iyang agianan, kay dili pa agian og laing tao. Ang kadawo ba? Unya adto mo agi sa laing naman siya sakyanan, di mo agi gin siya anang daan, nya kanang daan, di naman sana niya yuta. Kusog kay siyang mo agi, parkingan pagid niya ang daan. Anha iparking iyang sakyanan. Pero sa iyang agianan, sa katong iyang lugar, daw kayo, kuralon yun. Maunay mga taong yawanon. Maunay mga anak sa yawa. Nya, wa na ron manimba din eh. Unya, kung ang iya ganing silingan, ang iyang agianan nga daan, naalay ibutang nga murag structure nga murag muhuot, reklamo dayon, hala reklamo, hatod pas barangay, pero siya gani mo makakural, why mo reklamo? Nya unsa man na? Di na yawanon. Oh, nimbam ginang uban. Sige, panagtanaw sa akong humili. Na yung pader, mga igo sa danang imong humili na ko, ay kabalaka, hastang naghumili, igo. Bitaw, ang kunon tani, ug magbag-o ta. Nang pasalamat ko, nga bisan pa sa lisod sa panahon, na agihapoy nagpakamatay para mopalit og slots nato sa miaging buwan. Mauna ni ang atong report sa update sa mga slots. Ang atong dopes para itukod sa atong kumbento, nahalina na ta as of yesterday og 16,413 ka slots. Pakpak. Salamat kayo. Naapay 38,587 ka slots. Tag 1,000 ni per slot. Hope doon tanig palit. Haron matukod yun ang atong kumbinto. Daghan tag patay-patay, no? Kanang tawag na to practice og patay-patay. Sa ato sang 20,000 ka slots para sa atong ikhak, para to sa atong panghatag sa mga kabos nga mga bugas o mga pagkaon o sa ato sang mga gasto dinhi, ang total sa natong halin mo na gi-close naman ni nato niabot sad og 21,687 ka slots ang halin. Pakpak. Ang equivalent ani sa actual amount is 2,168,716 and 99 centavos. Nya ngato sang total gasto atong giapil ang kani Christmas decors, mao man ni apil man ni siya kadto mga relief goods atong gipanghatag sa mga 3,000 gani ni sobra mga 3,200 tingay ito atong natagaan. Nya sa mga door prizes kadto atong Christmas party, sa foods and drinks katong pag Christmas party o sa mga other decorations, apil na tong atong fireworks, niabot po ang atong gasto og mga 2,078,007 pesos and 95 centavos. So natay sobra nga 90,709 and 4 centavos. Pakpakan gyapon nato na sobra man. Nya ato na lang ning ibutang sa atong charitable fund. Kay nagnegative sang atong charitable fund, porting daghan ang nangayo. Daghan kayo. Anong mura mamug na luya? Wa mo malipay. Daghan kay nagpakamatay. O na, ato nang pasalamatan. Unsa may saad ni Kristo kung magpakamatay ta, mosunod ta niya, matod pa niya, makakita mo
ug mas daghan pang mga katingalahang butang, greater things than this. Mas makita nato ang tinuod nga kamatuoran, mas masinati nato ang dagko nga mga kalipay nga tungod aning maong mga kalipay mura na tag-andam magpakamatay. Wa pa mo kaabutan ano kanang nalipay mo nga gusto na mong magpakamatay? Kasuway na mo ana? Kana bang kanta ni Max Urban ba to nga ug kun pagakson mo unya pahalukon sugot ako patyon? Kadungog wa na kata? Oh. Pero kadto gani ang iya raman tong pagtan-aw sa babae nga iyang gihigugma. Pero amot nga kasuway na ba mo sa nakita ni Pedro Kalungsod nga tungod sa iyang kalipay nagpakamatay siya, si San Lorenzo Ruiz, ug sa tanang mga martyrs nga gusto silang magpakamatay tungod sa dako nilang kalipay. Nya mao ni mahitabo sa mga taong siging higugma. Kanang tao nga magsigig higugma ug mosimba na sila, di gina sila dukaon. Pero kana mga tao nga wa bitaw mahigugma, inigsimba na duka din na. Nga naman, di man sila malingaw. Ang ilang kalingawan katong kwarta, kaon, linibakay, kana yung negosyo, mo man ilang malingaw, di gina sila na dukaon, pero parte na gani og pamalandong sa pulong sa Ginoo, agas din ang laway. At tanawan ninyo musimba ang mga pari. Nya ipha og pila ka buok ang nahigugma. Ilhan man na nimo kay di man na matog. Labi na gyud og kining nagwali karon mao ni mo simba nya lain ang nagwali tan-awa di ba agas dining laway ani. Na awa na wa na mahigugma. Kay ang nahigugma pirmi ginang mo mata active mo na ang Ginoo matud pa sa mga salmo ug sa Book of Wisdom, dili matulog ang Ginoo. Bisag gamay lang nga pagpiyong sa iyang mga mata, di niya buhaton. Kaya nga naman, nag-atiman siya nato every minute, every second in eternity. Nag-atiman siya nato. Kaya kung mupahuway lang ang Ginoo og atiman nato or higugma nato, bisag tulo lang ka segundos, patay na tang tanan. Huna-huna ako no, mustap ang tanan 3 seconds. Ang pagpitik sa imong kasing-kasing, ang hangin, mawa, tanan, di nakakaginhawa. Tanan yun. Mukulaps kita tanan. Imong blood circulation, muhunong tanan. Tanang movements kalibutan, muhunong. Kaya ang Ginoo may nagdaan ni tanan. Huna-huna ako no kung sa'y mahitabo. Adi mo ka huna-huna? Patay tagdritso eh. Patay yun. Oh, sabi ninyong dili. Muna, salamat as Ginoong dili magduka nga naman kay nahigugma. Kana bitang mga kuan, kana mga maghigugma ay lalaki o babae ba? Kasagaran ana nila maabutan gina sila kaadlawon. Di gina dukaon. Nabantay mo? Ako daghan na ko nagnaobserbahan. Hangtod ginas kaadlawon, di gina sila mga to. Oh, ang boton sa ilang buhaton, di man sa sila magtabi. Masa sila tabi kayo, di man kayo mo mabati nga naghudya ka. Hilom lang, pero dugay kay mga tog. Ambot. Ako kasuway sa dana. Okay, dali raman ko matog sa una. Mao na, kamo lay magunahuna ang nahigugma di gina magluya. Kay bisan ang masakiton kung nahigugma malipayon. Mao na gitawag ni Kristo greater things. Bisan ang tao nga naa sa taliwa sa kasakit basta nahigugma malipayon. That is greater things. Bisan ang tao nga nagkamang sa tumang kalisod nga way hapit makaon basta nahigugma malipayon. Nabita diyan ang higda ng sidewalk. Antong ako nasugatan, nakitaan sa unang trabaho pa kog land bank, maglakaw man ko anang sidewalk padong kulon ngitag jeep. Ang katubang na nagpuyo sidewalk ang usa buang, katong buang nga babae magsigit to siya og kanang suwat niya adna siya mo inom sa kanal. Ambot kita ba mo ato nakaanha mo dias kulon
Ito bang babaeng magsigsuwat, 40 na yung daghanas, iyang gisuwat, bawa ako kay bawa kung sa say gisuwat niya. Bulingon kay naong. Niya ang katusang usang buang, magda atong iyang garuti, magsighapak anang langaw nga maglupad. No, na mga tao mo padaplin kay magbagiyos gud ang iyang kanang garuti kay hapsan man iyang langaw, di na siya kakitag na apabay tao. Og naduol kas langaw, ikay maigos garuti. Pero pagka dihay ka usa ako nakitaan, nang higda sila sa sidewalk, naginaksanay. Adiyo to? Cute kay sila tanawon. Nakuha, ang mga buang ay. Naku, may pangbuang, naginaksanay pa. Ako in town, empty-handed. Ginaksanay sila, di aga, higda ba gana? Nain ko, bisan ang buang kamaong mahigugma, gani daghan nga nangabuang tungod sa paghigugma. Bisan mga maestra nangabuang na. Hasta mga professionals, hasta mga pari o mga madre nangabuang ng uban sa paghigugma. Pero nindot nang magpakabuang tas paghigugma, basta Diyos nun nga paghigugma, dili yawanon nga paghigugma. Ug unsa man ang Diyos nung paghigugma, pagpakamatay para sa kaayuhan sa uban. Unsa mayawanon, mupatay aron sa iyang kaayuhan. Manindog na ta. Mga igsuon, atong ibutang ang atong pagsalig nganha sa Dios nga nagbuhat og nahigugma kanatong tanan. Masaligon kitang moingon, Ginoo, patalinghogi kami. Ginoo, patalinghogi kami. Nga sama kang Filipi, nga nagmatinud-anon ang atong mga pangulo, magiya og mga lagad unta diha sa kamatinud-anon ug sa kaligdong sa kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga dunggo nato ang tawag sa Ginoo ug dapito nato ang uban sa pagsunod kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang atong mga mata mabuka unta sa mga maayong butang nga gitanyag sa Ginoo kanato, dinhi niini kinabuhia ug mulaom kita alang sa mas dagkong mga butang nga iyang gitagana alang kanato didto sa umaabot nga kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga magmanggiluluyon ang Ginoo sa pagpamati sa atong mga pagampo ug magpatalinhog sa atong mga kaigsuunan nga nanag-antos, naguol o gisakit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga siha lang dong Teofilo kamungot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangamaog pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga tungod sa atong mga pahanungdan, hawaso na sa Ginoo ang mga kalag nga nanag-antos sa purgatorio ug dad-on didto sa himaya sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. O Dios, patalinghogi ang amo mga pagampo nga gituboy nganha kanimo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang amuari.
gahapon ug karon sa tanang katuigan magadaygon ka walay tubong pagmahal kagihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, daghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunayo, simbahon kagayon. Santo Niño, gugmaon. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang among mga halad nga nagmatuod sa mahimayaong pagbinayloay aron samtang gihalad namo ang imong mga gihatag, mahimo kaming angay sa pagdawat kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimot kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag, ang Dios nahimong tao uban kanamo ug ang tao nahibalik pagkahiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulob sa kaalaot sa tao, mihatag og way kamatayon nga dungog alang sa may kamatayon nga tao. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tao, maoy nag-uli nganhi kanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing way katapusan. Ug busa sa among kalipay nagaawit kami sa imong himaya, duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa among pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inigsunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Matubalani sa gugma, sa dang tao palangga. Matubalani sa gugma, sa dang tao palangga. Patubalani sa gugma, sa dang tao palangga. Kanamu maluy kakanino na ilaban. Kanamu maluy kakanino na ilaban. Magampo kita. Liguna Ginoo ang among kinabuhi pinaagi sa gahom niining santos nga mga misteryo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kon mosunod gyud tas Ginoo, labi na gyud sa paghigugma sa atong mga kaaway. Nya mao nay atong praktison. So salamat sa nahigugma nato dinhi nga namalit sa atong slots. Usbonako sa atong dopes nahalina na ta og 16,413 slots. Ana apay 38,587 ka slots nga available. Ang ato sad nga ikhap or edad ko halad alang sa kabos
nahalinan pud tao 21,687. Unya ang ato sang gasto equivalent sad sa 20,780 ka slots. So naapatay excess nga mga 9,070 ka slots. So mo na atong sitwasyon financially. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Mangluhod. Sa